So okay, kaysunan may adlaw ka natong tanan kumusta ka mo? Niyan sab kinyong alagad si Kangina Trifon Morales and then may partner ka pun diri si Randy Tayad. Okay, di may magbuwag si Randy ha. Bahala na magwan og init na napita. Di may magbuwag si Randy Tayad. Okay, kini yung busing alagad si Kangina Trifon Morales. Mr. Asap, always say a prayer ta mga kaysunan. Asap kita. Lord, thank you kayo si mong ihata ka na mong grasya sa matag adlaw. Lord, thank you kayo. Okay. Ug ako sa ding i-shout out sa mga kanit no kaning akong amigo sab nga bago pa na akong na-meet nga naminaw gid ato. Ikan sa buntag kantos gabi na. Ngadto ni Mr. Eugene Amores diha sa Marigondon. Lapu-Lapu City. Nakita mi ni dito sa Seymour no Enterprises with Joel Saison usab usa sa igsoon sa tag-iya niya na ni Ma'am Ruby o sa iyang bana. Okay, thank you kayo. Nakita kami ni Eugene Amores ato ginang listeners. Okay. O sa talang taga Lapu-Lapu City nga to usab ni Konsehal Montor Tatoy og sa iyang mga constituents dias Lapu-Lapu City. Okay. Pero so tamo karon itong hatagan og pagdagan no ay pinada kinis usa ka babae nga magpatago ng singan nga Mercy. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Igsunan ang atong sender si Mercy. Kini igsuon sa kong bana, diri taon ni mitipon sa amua kay wala lagi trabaho. Nangisyu ni siyag numero pero illegal kay dili man konektado sa PCSO. Doon ni siya ay amo lang iyang financer. Unya ato sila magbase sa resulta sa draw sa TV, swerte sa loto o sa PCSO. Pero araw inyo kayong masabtan ng akong sakilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Ewan ko ba kung bakit type kita? Di ka naman gwapo. Day! Ay! Saan ikaw sa surtris gabi, Day? Nagutong ari makamangutanan ako. Ako'y tigbula. Awan yung sultis ka notin nyo kung sa'y resulta? Nga nagutang musulti man siya diri namo, nga dili man mi mo pusta. Musulti gid siya namo, aron kami mo ay tigsangyaw sa resulta. Wa mo diya mayabag. Bida mo tanar ta, suko mo yun. Bantay itong ngayon ka barato ako, nakadaog ko. Ay, mupakita pa kakagmakadaog ka, pikat ni mo. Ay! Jagway, bayas, kanahan. Ano ka diya? Ang si kontra ni mo, akin si kontra ni mo. Makalagot, manggod. Ngano lagi? Sa may problema? Kisam di mong kisiyagita na? Daton si Linga, Stasyo. Ngano mas tasyo? Maglagot ko, ari mangutanan ako kung si ligawa sa sweltres gabi eh. Ay, nagbipusta ko, anak. Ay, tubag ka lang god. Inang wakakibaw. Sige, bito tag-ingon, anak. Awa og mao, mangutanan na sad to. Amawa, himu umanontang resulta diri. Kita may pangutanon, parawag utok. Ay, pastilan. Ay lang ko sukugod. Kagamay ra sinungda na. Gamay ra lagi, pero makalagot ba? Wa man ganit mo pusta, himuon na hinuntan tigbantay sa resulta. Wa sila mayabat. Ay, kada magumangod gud nimo gud. Kay nga nom sad kanot sad. Mangisyo, unya dili magbutang diha kung sa resulta. Kitay hasulos mga mamusta. Ay, unsa makaoy. Sige lang ako inos kanot nga magbutang na lang resulta dias gawas. Ano dili sa mo tanag mamatao ba dili na mo tanang mga tao na to. Ikaw, mang-issume dyan ka ng swerte ni mo diyan, no? Ng swertres. O niya, daghan ang namusta. Magbutang ka des resulta aron ang mga tao, ang mga gidiha, butanaw na lang. Dili kay manawag pa na ito dire, syagit mo sa resulta. Ay, suko kayo ni mo manang ni mo. Kasi mo iperming matumngan, ay mga tanan ako, ano sa resulta? Di po ko na pwede na yun, nga magbutang ko diha. Kay, ano ibaw ko nga? Di daw, issue-issue ba kaya, legal biya ni amo. Mao na. Mao ba? Oh. May bawaan niya ni Manoy nga ng issue ko. Kunya, di daw makuha anong ebidensya. Patay ko. Kanang resulta, magbutang tag resulta diya sa gawas. Ebidensya na baya na. Unya, nga numihimo ka man ana, nga illegal maghadi ay na. Ay, gamay ra mong nakasuha Manoy. Ginagmay ra magudi. Pamungkas lang ba? Nah. Ay tayo nagpaagi, oy, kay sulas man na ngayon mo, Mercy, anong sinay mga tana? Oo man eh. Unya unsa man, nasultihan ni mo imong manghud. Ako na itong gingdan. Uy, Islaw, basig ikaw ha.
Mag-apil-apil kag pusta ana ha. Basig ang atong panudan madiskuhido ana. Haba di, oy. Ay, may pusta ko, anak. Kay wa di ay. Wa, oy. Wa mo gani ko kaibaw kung saan ang pagpusta, anak. So wa gyud ka mo pusta-pusta ana. Wa, lagi. O, ko, kasaway na pusta-pusta, anak. Kanaran doon ay hearing. Pugit ito eh. Kakidot istorya ha. Oy, day. Anong taong ka? Anong sa ka, day, Mercy? Piskot yung mga tawhana. Huwag mga respeto. Ngano man tao, no sa may problema. Kasi may kontra ni mo, ha? Idakin sa pa ka ng mga silingan nato. Ngano man lagi. Kalagot kaayo. Ngano lagi, gipangyuan gihapon kag resulta. Wa man. Oh, wa man ka, ngano suko naman sab ka. Wala sila mangutanan ako kung sa resulta. Gisugo na gid hinuon ko nga ipaingon si Kanot nga mopusta sila. Mauning numero ha. Ihatag dis imong manghud ha. Kana na, mao nang listahan na mga ngalan na og ilan na ng kwarta ha. Totala na. Mao na tanan. Animal ba yaw eh? Ngano gidawat sa mo? O kung sa may gusto nimo, nga kung balibaran ako, ingnon kong garbusa ko. Dili o pamalihugan, arte. Mo na'y gusto nimong mahitabo, ha? Ay ngano man. Ay, nangutan naman sila asas Kanot. Di akong giingnan, nga wako kahibaw. Basig na asbay. Ano ito? Nangutan na sila asa ko. Akong giinang mo pauli ko sa ato. Giingnan man hinuong kong ipalihaw kong ingon ni Kanot, Bi, nga papusta ko anong numeroha para karong hapon. Nadi akong gisuot ang numero. O nya, balibad pa ko. Ingnon ko nga batik kong batasan ko. Di ko musugot. Di ko kapamalihugan. Ay, kanang manghud gid mo eh. Mo gid nakaingon. Usa. Recorded by X Thunder Gaming. Sige ingon mo. Ingon ko nga kanang imong manghud mo'y nakaingon nganong miapil-apil siya ng pangisyo nga hasa na hinuunta na pagan. Usa o man nimo nga mama niya pag inabuhi. Sa paginabuhi? Ngano, naa sa gibuhi ana, ha? Siya'y gabuhi nato? Nga siyam nga atong gibuhi dinhi? Oh, Kanot. Sa naman? Oh, ako ni Manoy. Oo, sabi na. Unsa na? Ako Manoy ka nang groceries ko Manoy, groceries. Para nato din hey. Oh, na yung mga ham diha, tusino, mga hotdogs, itlog, uguban pa. Yun na, diin man kuno kag kwarta, man. Wasak pa, naigaan man ko. Sinaigan. Naunsa. Sibot may pasabot na naigan Kanot. Ay, nadagaan ko ba? Usa sa mga nipusta na ako, baka nang nakadaog. Nya dako man siya gipusta. Maulang kuhan. Gawas nga na ako ka na porsyento sa kita, naamsa ko'y ako sa madagaan. Ya, lain po ng tips sa nakadaog. Mao ba? O nya, nakapalit ko usak sa kumugas. Okay na naman eh. Ha? Siga mo ng mata ninyo. Basta maigaan ako pero niya, swerte kita. Wa ko magdahom nga ingon mo day ana kun mag-aser og swertres dagko sa gitaon. Nagpalit gud si Kanot og bugas o sa kasako, pero balig na po ra ka kilo. Gisud gihapon og sako, mao to nga murag usa gyapon sako. Wa ko kasabot, masuko ba ko o malipay ba ko? Unya. Uy, Marie, kumusta naman ka? May kinasaag ka din sa bahay, da? O, lagi, Marie, uy. Unsaon mo naman tayo trabaho. Ha? Ngano ko, unsa man pagkahitabo, Marie? Ay, nanira among kumpanya, Marie, na bankrupt. Ha? Wala ka sulti sa imong bana, Marie? Ni Pari Islaw? Wa mo siya magkiskot na ko, anak, nga wala rin siya trabaho. Mao ba? Hala, ay basig wa siya maapil og kataktak, Marie. Uy, ano ka tao? Wa man siya mataktak. Unsa magpabilin sa dito sa suot? Oh, ha? Lagi, kami mag-uba na pagpanggawas na mugod, pagdawat sa among gamay. Mao pa, wala siya magsulti na ko, anak. Oh, basig nakakita na sigla ang trabaho. Mausad, no? Nga ikaw, Marie, unsa na malay trabaho ni mo? Oh, racket. Racket na lagi nagmay. Unsa mang rakita ni mo, Marie? Nakay numero diha. Unsa mang numero ha, oy? Numero sa telepono o sa cellphone? O di ba sabay? Dili, uy, laing numero. O unsa numero ha di ay? Numero sa swerteris ba? Ang naman mo pusta ka?
Dili, Mari, uy. Nangisyo ko. Oh, ha? Main na lang ni Mari. Pamugas. Kaysa mag-standby. Mausad, no? Bastahe ko, be. Sa may numero hain mo? Ana, Mare, sa pagkatinuod lang, no, nagubot, yun may anak kadiyot tinhi, tungod anang igsuon sa kumbana nga nangisyusad. Ha? Nga naman. Samukan ko. Kaya mga silingan na mo diri, ari mga tanag unsay ni gawas. Nga di man unta ako may nangisyo. Uy, ang sago di ay. Mao nang wa kay ko anak, Mare, uy. Ug buto na unaon, no. Ay unay kay ko anak, kay ako bayaw ng issue po, baya. Ay, mao pa. Nahala, uy. Sige, uy. Di na lang ko mamugos ni mo, Mari, uy. Pero, nindot man kung ang taog mo pusta ka, niya, pusta po ka diri. Para ba, kung mo gawas, doble imong daog. Unyag mapildi, doble pod. Ay, sus, may kunahuna ka man anang pildi. Ang imong daog mo imong hunahuna-un. Bitaw sad, no. Pero di lang sa ko, Mare, paas lang sa ko, anak. Ah, sige, Mari, uy. Ing na lang niya ako kung mo pusta ka, ha? Ha? Tiksi ko, ha? Nasira na dahil ilang kumpanya nga gitrabahoan sa kong bana. Kung mauna, wala dahil trabaho ang akong bana. Pero anong kada adlaw man na siya mulakaw? Magsinilas na sad noon. Lano? Huwag man ni magsulting karaho eh. Sa ato pa karong swelduhan. O siya ikahatag na ko ron. Hanggaw man yung tawhan na nga nung huwag man magsulti. Alay, maluoy man sa kumakunahuna, uy. Pakigsultihan ako siya nikapot. Ay, siya na rin abot. Uy, nag-uban man ko di ay nagsikanot. Dong Islaw! Day! Dong Marika na ko, Dong. Ano, Day? Sunda ko nga res kwarto. Dali. Ay! Kaunto para ba? Mag-jir-jir? Asa balibaran? Kadiyo to niya. Naon sa kawin anong gahubo ka? Oh, unsa man? Wala tayo buayan eh. Oh, nindo sa rin bago. Tay pa, hindi na mo ibot ako ipasabot, uy. Ha? Gusto ko makigsulti ni mo nga nung wa ka man musulti na ako nga nanirada day inyong kumpanya. Oh, Dinhi si Mariid na. Kung Kung siya mo'y nagsulti na ako, nga wa na di ay inyong kumpanya, nasira kay na bankrupt. Ano mo ka musulti na ako, anak? nga naman, sultihan ka. Imong paablihan o balik ang kumpanya. Ay, di na mo ibot ako ipasabot, uy, karaho. O niya, asawa man ka ako nimo. So dapat, mahibawsad ko. Kay dili ra ikay maproblema sa atong pagpuyo, lakip ko. Gusto ko makatabang sad nimo. Unya, unsa na ko pagtabang kung ikaw mismo, di ka musulti na ako kung unsay problema. Kuan day, kining... Kapahipos man ka, uy. Suluhon man nimo ang problema. Day, merci. Gipahungaw gid ako sa kumbanang akong kahiubos niya kay gusto niya nga siya ray maproblema. Di magud mahimo nga siya ra kay pamilya man mi. So dapat mahibawsad ko aron sa ingon makatabang ko. Pero wa man musulti mo tong nahiubos ko sa akong bana. Unya. Day, nahibaw kong nahiubos ka na ako, day. Sorry na kayo, day. Unya karon. Sorry na ba? Unsa man nimo ron? Nga wa naman kay trabaho. Misulti ka pa nako sa wa pa mo manira, maginahinay unta kog pangitag trabaho sa nako para kun di ko makakita sa imong trabaho, at least di ta masiro ba, may kanon gihapon ta. Oh, di mangyapon ta mapas mo, day. Si dili uy. Nga naman, may nakitaan ka ng laing trabaho? Rakit lang gud, bisa ginagmay. Budak ko masad ni og tigumon. Oo, kasabot uy. Na ako'y rakit, day. Makakaon lagi hapon ta. Unsa ra kita? Aser? Asas pulis? Dili asit. Asit pa ni mong gingon, aser ba? Oh, unsa? Asit na di ay? Oo, asit. Oo, pero kini nga ako gisudlan ron, aser, dili asit. Unsa nang asher? Tig-isyo ko ng numero. Parehas kang kanot? Siya bitin na paso na ko, ano? Pagkabunga
Kamot baya nimong islawa ka, uy. Hibaw baya kang kontra kay na nako, ha? Ngano imong mangisudlan, animala gyud nimo, uy. Oh, sa may gusto nimo? Mapas mo ta? Hasta nga ito anak? Islaw? Ay kabalaga, temporary raman eh. Pwede ko mohangyo nimo islaw? Uy, problema, day. Sige, ang yulang unsa man na. Dali, ipaduol ako, be. Ipaduol imong dunggan. Sama na. Sunod ka ni, musulti ka, ha? Ako doon ka na. Ayaw Lucia. Nalusian gud nako iyang dunggan, kay naglagot man ko. Tungod siyang kahanggaw, nahibaw siyang kontra kay na akong mangisyu, mao magigituyuan sa hanggaw. Unya. Day. Gunot sa ko kadit kay. Mugawas na, dili na mapungan, mugawas na. Sa deni, uy. Kahiyon kayo. Sa man ni, uy. Uy, mga tiket man gud ni. Ay gikan tingali ni nangisyu ang kanahan. Ay, maglayo! Wala sini. Ha? Sakpan yung ka ikaw na yung issue na niya. Nabilibinin siya. Ay, kung answer, dili, sir, uy, kanang... You're under arrest. Ay. You have the right to remain silent. Ha? May katungod kang pagpakahilom ni mo. Ha? Kung wala kayo abogado, tagaan ka abogado nga gwapo. Islaw! Giangko ni Islaw nga siya mo'y nangisyo o siya gyud ang gidakop. Mao na akong problema ron. Unsaon ako nga matabangan ako si Islaw. Wa gid mi kwarta nga ikapiyansa. Unsa akong buhaton? Pasagda na lang nako siya nga mabilanggo. Unsa man og kamo ang pasultihon? Mercy. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Mercy, Ate Pres. Mercy. Oh, Mercy. Have mercy on us. Oh, kanis Mercy, Ate Pres. Problema, Ate Pres, kay kaning iyang kuan, ba, manghod man siguro ni siyang igsuon nga, na maligya, kinis kanot, na maligyag masyaw, ako kanang surtres nga illegal. Karon ang iyang bana, na wagtangag trabaho, na maligya pod og surtres nga illegal. Ang naglain ang iyang tiyan sa iyang bana at repres, wa makabantay ang bana nga gisundan taon kay kontra mo gyud kay ning Mercy ng kunang inana at repres. Gisundan taon sa mga pulis ang iyang bana, pag-abot sa ilaha, day guniti ka diutay kay naglain ko tiyan day. Gunita niya pagtanaw niya, sus mga numero mo na, mao may pag-abot sa pulis. You are under arrest. Sus, you have the right to remain silent. Siya mo nadakpan. Wala. Siya mo nadakpan. Mao ni problema ni Ate Pres. Saon niya ko no. Saon man yung pasagdan lang. Wara ba may kwarta taon ikapian? Saon man taon. Unsa may akong buhaton. Pasagdan na lang kahat nako siya nga mabilanggo. Kisa may nag-ana ang bana? Si Kuan, si Mercy. Kisa may gidakpan di ay? Si Kuan, si Mercy. Ang inanim niya ang pangutana. Giangko di Islaw nga siya nang isyo. Siya nang isyo. Giangko niya nga siya nang isyo. Siya mo ay ganang padakop. Siya magpapriso. Mao niya akong problema. Batabang na ko si Islaw. Wala ba taon kwartay kapiyansa? Sagdan na ko siya mabilanggo. Pila kay kuan anak mabilanggo? 3,500 man siguro natin, Pres. 3,500. Ang piyansa? Dili ang priso. Ay, kadang ko araw natin, Pres, your tres. Maral lagi, 3,500. Ang piyansa, pero wala priso. Why priso natin, Pres? Bayad lang. 3,500. Adi, manghuam lang ka nga to sa imong coordinator. Kanang, kinsa iyang gikuha na. Pero, mag-provision ka natin, Pres. Illegal may lang grupo. Illegal man, provision ka. Kinahanglan ka report, anak, kada buwan. Amo ba? Pero mo kay bayranan o ka report. Nasa tayo pangambit lang. Be, sige ba, be? Lucas 12, Kapitulo 12, versikulo 58. Kung may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya, samtang anapa ka mo sa dan.
aron dili kaniya dadon ngadto sa maghuhukom ug itugyan kaniya ngadto sa pulis ug ibalog kaniya ngadto sa bilangguan. Nya pulis mang gyud kadako pa di ba? Mao ni karon, unya na priso na sad ra ba? Oh, katong gingon ninyo nga mo unsa to manguham lag unsa to? Piyansa na lang. Magpiyansa na lang. Oy day, Mercy. Kana imong amo, kana si Islaw na nay amo. Nya kargado ka ng mga amo, mao na imong piyansa sa ilang mga aser. Amo ni kanot. Piyansa, manguwam siya. Amo ni kanot di natural gyud na ati pres. Natural gyud na og ngaan sila amo ati pres. Kato ilang amo natural gyud na. Kun madakpan ang iyang mga tao, mao imong piyansa gyud. Ana gyud na. So dili kay sa magproblema lan parte sa piyansa. Dili ka mo problema ana kay mao gyud na ako nibaw-an sad sa uban ako mga. Ibutang tay lang amo mo na coordinator. No, mura ginaan ati pres or mao financer. Coordinator ba na? Financer, no? Financer. Dili kay ko kaska. Ang coordinator di ay lain to. Lain po to ati pres. Katong mooy mo kuha sa kubra sa tanan nga mga kwarta. Unsa imong pilay kita ni mo diha. Unsay number. Mao ti coordinator nga. Mao ti kuha sa tanan nga ilahang mga tao nga mga usher nila. Mao ti makuha mo ti coordinator kana financer lahi gina. Ano mo bayad? Mao na mo bayad og dunay mga igo mga dagko. Dato pa kani kay si Kanot may nagpasud niya pagkaitabang sa ni Kanot dayon sa ilang amo. Kay pananglitan og dili mo tabang iyang amo, kuyaw og mo musulti ng asawa dito sa mga pulis nga mao ni amo mo ni nagkaigo. Wa sa kay bawo yung asawa kay lagot mas Mercy ani. Wa kay bawo kinsay financier ani. Ang imo ana dong patabang lang yung Kanot. Tabangi ko Kanot kay ikaw may nag pasudsod ako ani. Si Kanot binabaw kita ilang amo. Kay lison po gisulti na nila ilang kamo. Amo inaana kay magkutrahan man pud ka. Tiklog yung ka nga musulti. Hilom na lang. Hilom na lang. Nga mga yun lang yung tabang. Tabang. Kasukas. Makaso mo yun ni Ate Pres, maabot man yun na sa Kimunda, ato rito piyansahan. Ang sarang Kimundalan. Unsa nang Kimunda? Kimunda ka lang. Ako dihagong mga kaso gon nga mga ato dito ang kuan. Hiring sa mga kuan. Ang mga attorney abogado di na amtada sa kapitol sa una. Karon sa Kimunda na sa Pier 4. Alam na Kimunda si meaning. Ang meaning mo na sa angan man sa building Ate Pres. Kimunda. Abi na kung tao ng Kimunda. Dili abogan sa building ambot ngano na. Building na ito. Ang unang yung duolo nila Goliath si Kanot. Kaya may nag-recommend ni Islaw. Ang si Islaw nga, okay na kay temporary ra kuno niya. Sa una timingan man. Lisod. Temporary pero timingan man imong asawa pag yun bida. Doon lang mo sa inyong ana na lang. Patabang ni Kanot para ang inyong financer, inyong amo mo bayad yes kuan. Hangyo lang gid no nya. Dili na mo usab ningon ana no. Ayaw lang gid mo ana dog kay wa gyud ayo na bida. Abi man gud nimo Goliath, mo magataon ay panginabuhi sa awan. Sa uban lagi taon pero kuan kita ana. Pero ako pa ni Ate Pres, musud lang gyud siya legal nga kuan. Sa mga legal. Kanang sa PCSO gyud kanang kanagong naamo gyud. May puhunan. Nabi na puhunan Goliath. Mao sa lagi, musud siya kanang legal nga kuan, ang puhunan lagi. Pero ay na lang yung padakop. Ay na lang padakop dong ay. Anak na lang no. Dagan lang ko to bay. Dagan lingi si bulo yun nabay mananakop. Sa una ilang kwarta, matawag ba ni kwarta sa hangin dili? Dili puti hali. Ay hinaguan mo na nila ba? Sa gile? Ako bubuton. Katulad pa niya sa timingan. Okay ron tang iya lang kataway pa preso sabot lang sila. Kay siya ba yung trabaho? Sabi trabaho niya nga, asal man pud siya. Ang asawa may dakpan. O lagi niya, giyagyan ko. Lain mo sa kayo, Goliath. Sakto na, dili, ma'am. Dili. Ako nga, kung madakpan ako asawa, ako ipapriso. Niya ilisa na ko Ilmia. At ano daw? At kisa na si Ilmia. Ilmia Gumis. Kapag mong duha na sa mga. Lan! Dili man magpapreso si Islaw, dili po magpapreso si Mercy yung asawa. Ako yung magpapreso, kinaghang laki dito. Salamat ako na dito na panon. Gura ko ang puzzle.